Ang karaang pulong sa Ebanghelyo karong adlaw nga Lunes, Agosto 19, ang pulong nga makabaton. Ingon dinhi, makabaton kaog mga katigayunan sa langit kung ihatag nimo ang halin sa imong katigayunan ngadto sa mga kabos. Unsa may buti pasabot aning makabaton, di ba kadungog ta pagbaton ganig maayong pamatasan mga mga tigawang sa una. Pagbaton ganig maayong gawi, pagbaton ganig dili kadisa. Magbantay ta ni kining po nga bato naa ni mga nuances mga igsoon. Naa ni mga variants kay ug mayon gani mga tiguang sa una nga bato ni sa ring haong anak. Buti pasabot bantay sa nihang bata kay mulakaw ko duyana pakan-a pa im nagatas mo na gabaton kog bata father di ko kalakaw. Baton man puna. Pero ang buti pasabot sa ebanghelyo karong pagbaton is pag-angkon ba? Aron ka makabaton og kinabuhi sa langit, buti pasabot aron ka makaangkon, aron ka makapanag-iya. So magbaton po tag maayong pamatasan. Magbaton po tag mga maayong hiyas, magbaton tag maayong gawi, aron po ta sa kaluy sa Ginoo, kaluy-an malangit. Pagbaton og maayong kinabuhi. Ilha og sayre karaang pulong Cebuano Binisaya.